Ako si Donna, ginaingon. Dili man lang ka ikaw ang akong nagustuhan. Apan di agad ko nasangit nimo. Mao kinay nahitabo ang kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mao pa day isay. May disco karong gabi sa Picas Barrio. O, lagi tay. Nakasiguro ko nga mga tugid ang atong mga crush. Sige day. Moadto tarong gabi manis ko ta. May unta kon moadtoron sa Nelson da. Kay magpa-chancing na sab ko niya. Hala, wa pa gid manguyab ni mo na Nelson, day. Nakuy, wa pa gyud uy. Kundi palang ngilad sa babae nga manguyab ay. Ako na lang gyud tay manguyab niya. Ako pa ikaw, no? Si Junel ang imong sugton. Kaya dako na gusto ni mo. Pwede ko niya uy. Wag gusto anak niya. Ni Junel. Si Nelson na ako nagustuhan. Si Nelson na isay. Oy, ka-sexy good ni mo dun na. Kuha ka pa kay ngabil. Bagaan na imong lipstick, oy. Manis ko manggod ni isay sa Picas Barrio, nay. Unsa man dun na. Wa ka gihapoy uyab hangtod ron. Wa pa nay uy. May daghang nanguyab na ko pero waman ko'y gusto gud nila. Ana, bida ba ni mo batiguang ka suok anak kung di ka maminyo na unsa ka man. Og maminyo ka lang kung may sugton kas mga nanguyab ni mo. Ayaw ka bala ka, nay. Hapit na ko panguyapis ako nagustuhan. Hapit na cute na ka rin. Tay doon na ato na Nay, gitawag na ko ni isa, nay. Ato na ko, nay. Sige, amping. Ay, nagpariha lang baya ning duha si Donags Isay. Kanusa ka ni maminyo ning mga babayhana? Wow! Yes! Hala, day. Ang duha ko ka-crush ay si Nelson og si Berto. Nagparis ang sayaw. Bitang, manta kong Indian song sa kanta. Ilatang ko ang isayo sa music, day. Mayroon tayo. Ay, day. Ang lalaki sa tinaibo kaayon mo ay si Junel bang last at bang. Huwag mo sayaw. Ay, sige, tanaw na to. Ay, nahibaw ko, day. Kung gitanaw, anak. Pero, Basig inig sweet music pa mo. Doon ulat ni mo si Junel o muhaon kag sayaw sa sweet music. uy, ubo na yun ko singot na kaayo sayaw. Ay! Hindi yun noon kung magsiparis niya ang sayaw, no, bahala na. Sayaw, day! Music na, day. Tanas dapin, ay. Magpaabot ang ako haon tag sayaw sa atong crush. Si Nelson ay Tommy ko haog laing babae siyang kilid. Uy. Da nakaday uy. Uy! Wala, di padapli na ng taon si Day Jonah. Day Donna. Paluoy sa dwi. Si Berto ni apaingon ako. Nagpares na tingala ni siyang sweet music, ay. Minyoon naman ko uy. Pero pamanggid manguyab na akong lalaki nga ako nagustuhan. Uy, kasayo ba ni mong naghinuktok ni Skyda? Ay, lami, nadyo kay ngay minyo, nay. Pero ang lalaki nga ako nagustuhan, wa pa mangyud madigan ako, Uy, ay paabot nga manguyab ni mo ang lalaki nga way gusto ni mo na unsa ka ban. Si Junel, siya ang sugta kay siya ang matuod nga nahigugman ni mo. Sugta na si Junel. Nay? Si Nelson mangyud untang akong gusto na ikod. Pero bisag iunsa na nako pa-chancing, wa man gyud uy. Di ba mahitabo nga iya kag makita kay wa pa kay bili para niya? Ako tong gisugo si Day Isay, nay. Nga mo ato ni Nelson. Ha? Unya? Hala, imong gisugos isay pag antong Nelson. Unsaon ba niya, ha? Unsaon? Nelson. Mga nang tinuod say. Agbayar ko ka bantay nga dako kay nagusto doon na ako apan ako'y gusto niya mga di kin may tabong makauyab min duha di ko manguyab na niya. Kaloy sa akong amiga, uy. Manong naapamanggid siya makagusto ni mo? Dito palang unta siyang Junel, no? Na siya nga sugton si Junel. Si Junel ang tinuod nga higugma niya. May uyab na ko. Og kasabot galing pakasal mi duha. Pasawaan na. Huwag katumana ng iyang pangandoy nga magkauyab pa min duha. Nausa ka man ng taon, oy. Kadagan ka na gibasted na ng duna. Unya, mamisita ka na sa balik niya. Karong gabi eh. No retreat, no surrender ni nga ko, apoy. Kung katapusan nila Ah, ako hilom! pagkasita ni... Ha? Mao ginay tubag mo na ko da. Kung pugnan ta ka.
nga mamisitag balik niya ng bayan, ha? Katapusan niya, ha? Katapusan na ni! Ay. Katapusan na lagi ni pa. Sige, aray na ko. Last na ni. Last, ha? No retreat, no surrender. Basta last na ni. Dako yung kaisa gusto na ng mga babae na. Ko inuluoy ka ni mo, Chunel. Kaya na kung makapag-ayos babae nga, way gusto ni mo. Pisa gamay. Oh, tinuod ba niya akong nabati day? Gikan ni mo? Gisugot ako ni mo? Wa ba ko magdamgos akong nadungog gikan ni mo nga gisugot ako ni mo? Ha? Tinod ang tanan nimong nabati, Junel. Ah, Gisugot na ta ka. Uy. Uyab na ta. tinuod gid eh. O, tabangi lang ko. Ha? Nga makaton ko sa pagmahal nimo. Oh. Ug malimtan ko sa hingpit sa Nelson. O day, tabangan ta ka nga malimot ka niya. Ug makat-on ka sa pagigugman ako. Ug salamat gid kay day ha. Salamat nga uyab na ta day. Salamat. Nalingaw ka sa tong pagpanoroy day, ha? Salamat din yung gipamalit nimo nga mga gamit sa bahay ha dito sa mall. Mga pahumot ug mga pampagwapa. Uy, sa pa yan day. O may iyang ni utak ko ni mo day. Ha? Unsa ka na? Kana, okay rin mo ba? Di lang una ta mamauli ha. Gusto ko nga manood tag motel day kana bang bugnaw nga motel. Kana musugot ka. Kung di ka musugot, okay na sa kay nako. Mauli lang ta. Dako nang akong pagsalig sa imong kabuutan ug paghigugma diri nako, Junel. Oh. Busa, sige. Dad ako sa dapit ni imong gusto. Day. Kalami ni mo day. Lami day ka. Oh, do na. Junel, ang kalami sa mana. Ang sige pa. Iyak Kini maayo. sa bigas ang akong ikupan og mayo. Ang kalami, na Junel. Lami agin mo day. Ubuo na ako ng panty. Sige. Kini na sana nga akong kahumot. Oh, kamugdo ini day kalami. Gibutangan ko niyang pahumot. Gibutangan. Nag-order ko online. Kunyawa pa na maihi. Mo ba? Kini sa akong kitkiton biya. Ay, kalami. Ay, kagilok. Ay, magpangiyot lami, tas ay. kagilok. Ay, Di na gimabanda day init na kay day. Lami na kay day mura na kong muulbo. Muulbo ng bulkan. Buo na ako niyang break day. Sige nga. Mauwaw ko day. Tutuki day. Mauwaw ko day. Utos kikayong imo. Kaya ko ang kataas. Ay, guniti. Ay, kapangoy pag ginaw. Ang kahigit day. ko siya. Wow. Ang kakusto mo Okay, init na kayo na, day. Mubuto na day. Dali, be. Dali, be. Plasta ta, dali. Atay-tan pa. Basig di na maarang. Virgin ka pa niya. Ako'y bahala ni mo. Dali, dali. I love you. I love you. I love you. Janelle. Oh. Kasakit. Ay, nagising. Antusa, day. Janelle. Antusa. Ay, Gakus ng bayo, day. kayo. Duna. Duna. Janelle. Nakuha kit ni Janelle ang akong pagka-virgin na itong hikayuna. Umans na hitabo. Nakaton ako sa pagkikugma niya. O nakalimtan ko ng lalaki nga mao'y una na kong nagustuhan. Wag ko magdahom nga mao'y ako madayon ng lalaki nga sa sinugdanan, wag ko'y gugma. Siya gyud ang gitaganas kay tasan nga mao'y ako madayon. Alright, daghang salamat sa pagpaminaw sa atong drama nga may nitong nga drama parang pidiritong baboy, perting lamia. Nakagungkong kayo. Oops. Lamig kayo. Init kayo. Murang bubuto. Okay, alright, daghang salamat.